May adlaw mga brad. Ayaw sa scroll mga brad. Bani ko ninyo magampo ta. Short prayer lang para sa Davao City ug sa tanang mga tao dito. Gamhanan og balaan mo Dios. Nasayod kami nga mahitabo ang kailangan nga mahitabo. Ang among mga pag-ampo Ginoo para sa mga tao dito sa Davao City. Ug nasayod mi Ginoo nga punon nimo og protection ang imong kaanakan Ginoo. Ang among mga pag-ampo Lord, makita unta sa mga tao kung unsa ang imong mensahe niining mga katalagman na nahitabo sa among palibot. Makita unta sa mga tao Ginoo ang gusto nimong madungog gikan sa ilaha, gikan kanamo Ginoo. Muduolon ta sa dadya kanimo Ginoo. Ug itugyan ang tanang kapakyasan ug kasalanan. Tingali mo ni ang imong gustong madungog gikan sa mga tao. Dili lang sa Davao City, kundi tibuok Pilipinas. Lord, salamat Ginoo. Tungod kay imong gipahinumduman pinaagi ni ining mga katalagman. Ginoo, among itugyan isurrender ang among mga kapakyasan ug kasalanan. Di alam mo gid kanimo. Pasayloa kami Ginoo sa among mga sala nga nabuhat kanimo. Kaya nimong buhaton ang tanan. Kaya nimong kontrolon ug paundangon ang mga linog, ang mga baha, ang mga tsunami, o bisan unsa pa man nga mga katalagman. Lord, mao ni ang imong gustong madungog. Ang among isurrender ang among mga sala diha kanimo. Makita madungog unta sa mga tao sa Davao City ang imong mensahe. Ining mga katalagman ka. Mo ni mga pag-ampo ni takna sa kabuntagan. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Amen. Amen.